Yan namatay og gisakit ka sa krus. Jesus ko, tungod niya itong naghana nga singot o dugo, nga gisingot mo dito sa weirdo. Kalayan may ginawang kalahi Jesus dili. ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko, tungod sa mabangi sa paghampak kanimo. Kalayan may ginawang kalahi Jesus dili. ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maudlot nga tunog. Kalayan may ginawang kalahi Jesus dili. ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalayan may ginawang kalahi Jesus dili. ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo, nga gilaruhan mo sa panyo ni Veronica. Kalayan may ginawang kalahi dili. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kalayan may ginawang kalahi Jesus dili. ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross. Kalayan may ginawang kalahi Jesus dili. ko, tungod sa imong santos nga mga tilong mga kamot, nga gilagbasan sa mga maydlot nga lansang. Kalayan may ginawang kalahi dili. Jesus ko, tungod sa imong kilit nga nabuka sa pagbuno, so sa kabangkaw nga giagayan sa dugog tobi. Kalayan may ginawang kalahi Regia dili. Mitiernam Donis Domini. Paghalat, matamis ni Jesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan ng pasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo, nga tungod sa imong mapaituyamot nga mga kasakit, lawason mo ang mga kalag sa purgatorio, o ang kalag ni Judilin sa mga kasakitan nga giantos niya, o papahulayon mo siya sa imong himaya, nga walay katapusan. Amen. Litania Ginoo, Hesus Kristo, Kalayan mo siya. Ginoo, Kalayan mo siya. Hesus Kristo, Kalayan mo siya. Hesus Kristo, Kalayan mo siya. Diyos nga mahal sa langit, Diyos nga anak manunubos sa kalibutan, Kalayan mo siya. Diyos nga Espiritu Santo, Kalayan mo siya. Santo sa yamot nga Trinidad sa ka Diyos, Kalayan mo siya. Santa Maria, Kalayan mo siya. Santa ang inahan sa Diyos, Santa ang binhin sa mga berhenes, inahan ni Hesus Kristo, inahan sa grasya nga Diyos not, inahan nga